makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot na kini mga kaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpatalinhog kanunay ning tulumanong. Pagpadayag sa maayong balita. Gihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group. Maayong gabi sa tanan nga nagatanaw o nagapaminaw gikan sa ato sa nagalain-laing lugar diri sa kalibutan. Akong pagpasalamat sa ato mga viewers, labi na kang Sister di Hubay Gibara. Salamat Sister sa pagpamati karon sa ato ang So welcome ang atong official nga online program sa BWR Church diri sa Central Mongkado Kuloy Babak Igakos. Kini usa ka espirituhanong programa nga himo nato matag Miyerkules. Kini magdalag kahayag, kaalam ug espirituhanong balanse sa matag kasing-kasing nga nangita sa kamaturan o kahulugan mga igsoon sa kinabuhi. So kining bulbulaton malipayon nga kita nangalagad isip usa ka host or broadcaster ni ining bulwaton kini alagad sa mao ministry sa matag higayon nga kita magkatapok pinagi sa social media. Atong ipadayon ang atong usa ka tumong ang pagpaambit sa espirituhanong kahibalo, ang pagpalig-on sa pagtuo ug ang pag-awhag sa katawhan nga magpuyo sa balanse huda-huda ug sa kinabuhi. Higalang igsuon, pinagi sa maong programa atong mapahisgutan ang espirituhanong mga pagtulunan nga mga mensahe sa paglaom, mga pag-ampo, mga inspirasyon tabang sa paggiya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa matang broadcast, kung gihangyo nga ang tanan magatan-aw, magapabilin o bukas sa una-una nga malinon ang kasing-kasing ang minsay nga among ipaambit dili lamang sa usa ka grupo kundi alang sa tanan nga nangita sa espirituhanong ug kalinaw sa kalibutan. Higalang igsuon, busa karon atong magpasalamat sa inyo sa inyong presensya, sa inyong pagpamati ni ining mga buluhaton, sa inyong pagsuporta o pakiguban ni mga espirituhanong pagsangyaw. Palihog, ako naghayo kanimo sa pag-share din o pagpalo sa maong programa, sa maong ministry, aron mapaabot igsuon sa mga wala masayod. So, importante mga igsoon, mapaabot na to ang mga pulong sa Diyos sa tanang mga katawhan kay mo ni gusto sa Ginoo. Busa igala igsoon, ayaw ka sayang sa imong share ni ini. Kung imo ni nadungog karon, imong i-share sa uban aron mga igsoon makabalo sila sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo sa kinabuhi. Labi na sa tanan sa masayod sa pundok sa doktrina ni Dr. Hilario Camino Mongkado. Mga kaigsunan, kini ang mission sa among Dr. Hilario Camino Mongkado sa pagpaambit siyang doktrina diha sa konsepto mo. Busa magpadayon kita og hinaut nga ang kahayag sa espiritu magiya sa matag usa ka. Welcome sa atong broadcast karon kabahin ni ini. Paambit kani mga igsoon ang unsa man ang doktrina nga gitudlo ni Dr. Mongkado diha sa man's moral concept. Kay sa pag alang kanamo mga followers ni Dr. Mongkado
ang doktrina nga gitudlo niya nga man's moral concept is a covenant between man and God. So, kini nga doktrina atong ipaambit sa tanan kung unsa ang pinakatumong ug tuyo nini nga doktrina diha sa man's moral concept. Gani inyong madungog sa matag programa nga buhaton sa mga believers ni Dr. Hilario Camino Bungkado igsoon sa matag simbahan, sa matag sa mga buluhaton, mga prayer meeting, sa mga pagsimba mga igsoon, naa nato ning gitawag nato pag recite sa doktrina nga man's moral concept. Unsa man ang doktrina nga man's moral concept? Ang doktrina usa ka doktrina kini sa Dios sa mga espirituhanong pagtulod-an nga gisangyaw sa mga sumusunod ni Dr. Hilario Camino Bungkado. Usa kini ka Pilipinong leader, espirituhanong nagdala ug nga nagpunting sa pagbag-o sa kinaiya sa tao pinaagi sa moralidad. Espirituhanong kayag ug pag-ila sa Dios nga ana sa sulod sa tao. Saya no pagsabot mga igsoon, ang man's moral concept nagpasabot nga ang tao dili lamang lawas nga makita sa kalibutan kundi usa ka espirituhanong nga gihatagan sa Dios ug moral nga responsibilidad. Mao na mga igsoon ang doktrina nga gitudlo Dr. Bungkado. So para sa tanan nga masayon sa unsay unod aning doktrinaha nga gibilin niya sa matag usa ka namo kay kung kini doktrina nasunod sa tanang tao sa tibok kalibutan higala igsoon sultian mo walay kagubot karon sa kalibutan, walay mga matter nature nga mulihok igsoon kung ang doktrina masunod sa tanang mga tao. Kini nga doktrina mga igsoon atong ipaambit karon og hinaot nga inyo kining tagag pagtagad ug tagaan nyo pagsabot og pamalandong igsoon. So ang matag tawo adunay konsensya, espiritu ug kapasidad sa pag-ila sa kabatuoran ug pagpaningkamot nga mahimong matarong. Busa ang kinabuhi sa tao dili lang dapat ipahitungod sa material nga kalibutan apan sa pagpalambo sa moral nga kinaiya ug sa pagduol ngadto sa Ginoo. Sa pagtulunan ni nga doktrina gipasabot nga ang kalibutan puno sa daghang pagsulay, tentasyon ug mga butang nga makapahila hisalag sa espiritu sa tao. Tungod dinhi ang tao kinahanglan adunay moral nga giya aron dili siya malunod sa kahilayan, kasina, pagkamapaytason ug uban pang kahuyang sa unod tanan mga kabisyuhanan. Mao kini ang hinungdan nga gitawag kini ang man's moral concept. Tungod kay ang sentro nini mao ang pag-ila sa husto ug sayop ug pagpraktis sa maayong pamatasan isip anak sa Dios. Sumala sa espirituhanong panglantaw igsoon sa mga magtutuo ni Dr. Bungkado. Ang tinuod nga kahulugan sa kinabuhi sa tawo mao ang moral ug espirituhanong pag-uswag. Mao na igsoon ang pinaka-main purpose sa doktrina gitudlo Dr. Bungkado nga mag-uswag usab ang atong kinabuhi diha sa espirituhanon. Mga kaigsunan, ang tao gikihatagan sa Dios ug kagawasan sa pagpili. Apan uban niini adunay responsibilidad sa pagpili sa matarong nga dalan. Ang moral nga konsepto mga igsoon sa tao mao ang inner law o balaod sa konsensya nga naggiya sa iyang hunahuna ug sa buhat. Sa lain pagkasulti, ang doktrina tudlo nga ang kalag sa tao kinahanglan og disiplina, paghinulsol ug pagbag-o sa kinabuhi aron mahimong takos sa kahayag sa Dios. Kung ang tao magpuyo sa pagkamatarong, paghigugma sa isig katao, pagkamapainubsanon ug pagtuo sa Dios, ang iyang espiritu mutubo ug mahimong mas duol ngadto sa Ginoo. Apan kun ang tao magpadala sa mga kasalanan ug material nga kahilayan igsoon, ang iyang moral nga kahimtang mahuyang ug malayo siya sa espirituhanong kahayag. Busa sa kinatibuk-an ang man's moral concept usa ka pahinumdom sa katawan nga ang kinabuhi sa tao adunay mas lawom nga katuyuan kaysa kalipay sa kalibutan. Kini nag-awhag sa matag individual nga magmatngon sa iyang hunahuna, pulong o binuhatan. Tungod kay ang moralidad mao ang sukod sa iyang espirituhanong kahimtang. Ang tao nga gitawag nga magkinabuhi nga adunay integridad, pagrespeto sa Dios
o gugma sa tanan. Kay mao kani ang dalan mudala kaniya ngadto sa tinuod nga kalinaw sa kalag ug kahayag sa Ginoo. Sa pagpadayon igsoon sa pagtuon niini nga ang doktrina masabtan nato nga ang man's moral concept dili lamang teorya o pilosopiya kundi usa ka paagi sa pagkinabuhi, usa ka panaw sa paghinlo sa kaugalingong pagpalambo sa espiritu o pagbalik sa orihinal nga kahimtang sa tao isip anak sa Dios. Man's moral concept, moral is but man's great divine power to achieve all things on earth because it is life. Atong himay-himayon ni Ikson, ha? Nagpasabot kini nga ang unang punto, nag-ingon nga ang moralidad mao ang dakong espiritual nga gahom sa tao nga nagyiyak kaniya aron makabot ang maayong kinabuhi sa kalibutan. Ang moral diri nagpasabot nga diri nagpasabot nagpakabatarong maayong konsensya, pagkabatinud-anon, pagrespeto sa uban, sumala sa doktrina kung ang tao magkinabuhi sa moralidad, malampuso siya sa material o espiritual nga aspeto sa kinabuhi. The paragraph teaches that morality is a divine power within humans that guide them towards success and fulfillment in life. A person who lives morally aligns with divine order. Sa Proverbs 11 verse 3, the integrity of the upright guides them. Sa Joshua chapter 1 verse 8, then you will be prosperous and successful. Iyon siya. Ang Biblia nagpakita, igsoon, nga ang pagkamatarong nagiya sa kinabuhi sa tao. Sa paragraph 2, atong ipadayon igsoon. Ingon dito, life is but humility and meekness of man's great virtue in order to inherit the wealth of the earth. Kini nga ang tinuod nga kalampusan dili gikan sa garbo o pagpanikas, kundili gikan sa pagkamapainubsanon, pagkamalumo ug pagrespeto ngadto sa uban. The teaching emphasizes that humility and meekness are the virtues that bring prosperity and inheritance of the earth's blessings. Ingon ang Matthew chapter 5 verse 5, blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Proverbs 22 verse 4, humility and the fear of the Lord bring wealth and honor. So ang Biblia igsoon nag-ingon nga ang pagkamapainubsanon nagdalaw panalangin. Sa paragraph 3 igsoon nag-ingon rin, man's is God's human mechanism in his wisdom, because without man on earth there is no God on earth. Ang doktrina nagtanaw sa tao isip instrumento sa Dios sa kalibutan. So ang kalugan ni ang Dios nagalihok pinaagi sa tao. Ang mga maayong buhat sa tao nagpakita sa presensya sa Dios. Ang tao mao ang nagrepresentar sa Dios sa kalibutan. Dili kini pasabot nga wala ang Dios kung walay tao. Ang pasabot ini mao nga ang presensya sa Dios makita sa mga buhat sa tao. Humans function as God's representatives or instruments on earth, expressing divine wisdom through their action. Ang Genesis chapter 1 verse 27, humans are created in the image of God. 1 Corinthians 3:9, we are God's co-workers. Sa paragraph 4 igsoon ato basahon, the original thoughts, man's moral is God's human virtue. Kung sa pasabot din ang moralidad sa tao nagpakita sa kinaiya sa Diyos kung ang tao matarong, maluluyon, matinud-anon, nagpakita siya sa divine nature sa Diyos.
Human morality reflects God's virtues expressed in human behavior. Sa Ephesians chapter 5 verse 1, be imitators of God. Matthew chapter 5 verse 48, be perfect as your heavenly Father is perfect. So nakalatid ito sa Biblia. Ang doktrina ng Dr. Bungkado nakalatid usab sa Biblia. Mga kaigsunan. Paragraph 5. Moral is but man's divine achieve all earthly things. Naglihok isip giya sa tao sa iyang mga desisyon sa kinabuhi. Nagpuyo sa moralidad, malikayan niyang kadaot. Mapanalibdan lang iyang kinabuhi ug makabot ang maayong kahimtang. Morality functions as a divine guide that directs human life towards success and harmony. In Psalm chapter 119, verse 105, your word is a lamp to my feet. Proverbs 4, verse 11, I guide you in the way of wisdom. Paragraph 6 and so on. The moral of man is against all earthly vices. Ang moralidad daw mao ang pagbatok sa tanang bisyo, kahilayan ug nga makadaot sa tao sa kalibutan. Unsa man ni? Paghubog-hubog, immoralidad, pagsugal, pagpanikas, kasina, kahakog, tanang mga kaigsunan, batok aning doktrina nga man's moral concept. Gani, ang doktrina nagingon nga ang tao dapat makig-away sa bisyo aron mapigdan ang lawas ug espiritu. Ang tuyo igsoon sa iyang doktrina nga nag-ingon, we should fight against all form of vice which are destructive to man's physical fitness. Kig-away sa tanang bisyo aron mapanalibdan ang lawas ug espiritu. Human morality demands resistance against destructive vices that harm physical and spiritual well-being. The temple of the Holy Spirit. God's moral is the paragraph 7 nag-ingon. God is moral, moral is man, and man is God. Kini usa ka mystical philosophical expression. Ang kahulugan, ang Dios mao ang pinakagikanan sa moralidad. Ang moralidad makita sa kinabuhi sa tao kung ang tao magkinabuhi nga matarong nga nagpakita siya sa hulagway sa Dios. This statement expresses the idea that God's moral nature is reflected in humans who live righteously. Genesis chapter 1:27, John chapter 10 verse 34. Nag-ingon sa Genesis 1 verse 27, busa gibuhat sa Dios ang tao lalaki ug babae sama sa iyang dagway. 1:34, si Jesus bitong nasulat na sa inyong kaugalingong balaod nga ang Diyos biingon nga mga Diyos kamo. Dagway kita sa Diyos. Next paragraph. Morality is man's divine service for humanity. Ang pinakataas nga moralidad daw mao ang pag-alagad sa isig katao. Ang tao nga matarong, mutabang sa uban, magdala og kalinaw, magbuhat og kaayuhan. Mao na nga nag-ingon dito, life is but service and suffering for the love of humanity. Mao na ang doktrina nga ditudlo Dr. Bungkado. Morality is fulfilled when humans serve humanity with love and compassion. Mark chapter 10 verse 45. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man mo ani aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Galatians 5:35 verse 13, apan kamo nga mga igsoon,
Gitawag aron makabaton og kagawasan apan ayaw himuang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas nung kaibog pag-alagaray hinon kamo tungod sa gugma. Paragraph 9. Life is but service and suffering for the love of humanity. Wala akong gingon. Ang kinabuhi sa taon naglakip sa sakripisyo alang sa kaayuhan sa tanan. Ngadto sa uban. Ang pag-adto sa alang sa uban usa ka pinakataas nga porma sa gugma. Life involves sacrifice for others. Suffering for the good of humanity is an expression of love. John chapter 15 verse 13 nag-ingon. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kaniya. Philippians chapter 2 verse 4 pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Kailangan tabangan ang uban. Ang Mansmoral concept ni Dr. Hilario Camino Moncado higalag son mag-ingon ako kanyo nga nagtudlo ang moral mao ang espiritual nga gahom sa tao. Ang pagkamapainubsanon naglalaog panalangin. Ang tao instrumento sa Dios, kinahanglan likayan ang mga bisyo dinis tibok kalibutan. Ang pag-alagad sa katawhan mao ang pinakataas nga moralidad. Sa atong paghuman sa paghisgot sa Mansmoral concept higalag son kinahanglan natong hinumduman nga ang pinakadakong gasa nga gihatag sa Dios sa tao dili lamang ang kinabuhi kundi ang konsensya ug moralidad nga naggiya sa iyang mga buhat. Ang tao dili sama sa ubang binuhat sa kalibutan tud kay gihatagan siya sa Dios ug kaalam sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Maurag yun na mga igsoon sa mga tao nga kitang tao gihimo very special kay gitagaan kaalam sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. Ang doktrina sa Mansmoral concept nga gitudlo sa sumusunod ug ni Dr. Hilario Camino nag-auhag sa kanato nga magpuyong adunay moral nga kitin-awan ug espiritual nga disiplina. Ang tinuod nga kadaugan sa kinabuhi dili makita sa kadato igsoon. Dato ka man karon, professional ka man karon igsoon, dili dia makita sa gahom o dugong sa kalibutan apan makita kini sa kalimpyo sa kasing-kasing o sa pagkamatarong sa tubangan sa Dios. Mga kaigsunan, importante ang doktrina. Ang kansip sa Dios nga aron ang tao man mutanom sa iyang kasing-kasing. Nga wala nang pagpanikas o sinitabo sa itong nasod karon. Mga kaigsunan, palandungan. Nga yanang ang dili maayo. Walay mga konsensya. Busa igsoon. Ang mission ni Dr. Moncado mo sa doktrina sa Mansmoral concept. Mga kaigsunan, pamalandungan na to kining maong pagtulunan. Daghan sa mga tao sa kalibutan karon nga ang nagatugod sa kalipay sa material nga butang. Apan ang kabaturan mao ang tanang butang sa kalibutan mula ba lang ni igsoon. Ang salapi mahurot ang katahom mawala ug ang gahom matapos kini. Apan ang moral nga kinaiya ug ang kahimtang sa kalag mao ang magpabilin hangtod sa kangturan. Mao nga ang pagutana, mao nga ngay natong ipagutana sa atong kaugalingon. Mao kini unsa man ang kahimtang sa atong moral nga kinabuhi karon. Naglakaw ba kita sa dalan sa kabaturan? O nagpadala ba kita sa mga kahilayan o katentasyon sa kalibutan? Ang Biblia igsoon higala nag-ingon sa Gospel ni Matthew chapter 16:26 kay unsa man ang kapuslanan sa tao kung maangkon niyang tibok kalibutan apan mawagtangan siya sa iyang kalag. Kini nga pulong usa ka dakong nga ang pinakamahal nga bandi sa tao mao ang iyang kalag. Kung ang tao magpuyo sa pagkabatarong paghigugma sa mga tao, sa iyang isig katao, sa Diyos, ang iyang kalag, mahimong puno sa kahayag ug kalinaw, igsoon. Ang Mansmoral concept, nagtudlo nga ang matag adlaw usa ka oportunidad sa pagbago sa kaugalingon.
Kung adunay mga sayop sa atong kinabuhi, igala igsoon. Wa may perpekto na to. Dili pa ulahi ang tanan igsoon. Ang Dios andam. Gihapon sa pagdawat sa tawo nga maghinulsol ug magbalik sa matarong nga dalan. Busa karong adlaw, karong kagabion, adlaw man karon ug asa man kamo nagapamati at to kining dadon kasing-kasing. Magpuyo kita nga adunay pagkabatinud-anon, magpabainubsanon ug gugma sa isig katawo. Bantayan nato ang atong una-una, pulong og binuhatan tungod kay kini mao'y maghulma sa atong moral nga kinabuhi. Hinumdumi, ang tao mahimong mawala sa kalibutan, apan ang moral o buhat espirituhanong kahimtang sa iyang kalag dili gayon mawala sa tubangan sa Dios. Busa magpadayon kita sa pag-alakaw sa dalan sa kamaturan, bisan lisod usahay ang pag-ila, pagpili sa matarong nga dalan kini gihapon ang dalan mudalang kanato sa tinuod nga kalipay, kalag ug kahayag sa Dios. Ug hinaot sa tapusan sa atong panaw, sa atong paglakbay, sa atong kinabuhi, makasulti kita nga ang napamalipdan nato ang atong moral nga kinaiya. Ipadayon nato ang atong pagtuo ug nagpreserbar ang kahayag sa atong kalag. Kana ang tinuod nga kadaugan sa tao, kana ang tinuod nga kahulugan sa mas moral concept. Ug diining kagabion igsoon, temporaryo ako manamilit kaninyo tanan. Paminaw, mga viewers ug nagatan-aw sa atong mga bulaton, sa atong programa ug sa sunod higayon magmakita kita sa atong programa sa matag higayon gidapit ko ikaw igsoon sa pagduko sa imong ulo alang sa atong mga pagampo. Higalag igsoon hanan ug balaan namo nga Dios. Labing gamhanan amahan, nining kami nagkapasalamat kanimo. Salamat Ginoo sa mga pulong nga among napaambit karon. Hinaut ang moralidad nga imong gipaambit kanamo Ginoo, mao kini ang among mapuy-an sa among kinabuhi. Magtubo kini sa among kinabuhi Ginoo aron ang kalinaw sa among kalag ug espiritu Ginoo magahari sa matag usa namo ka kinabuhi. Aman nga lagiton sa mga kaigsunan namo karon nga nagapamati. Salamat Ginoo sa imong kaayo nila. Salamat sa imong gugma sa paghikap silang kasing-kasing ug hunahuna sa pagpamati sa imong mga pulong Ginoo. Wala kami mahimo Dios kun wala ikaw. Busan ning kagabion among giampog panalangini kining mga pulong nga among gipaambit sa tibok katawhan sa katibok kalibutan nga madawat nila, mapamalandungan nila kung unsa ang moralidad nga imong gibilin kanamo aron kami Ginoo magmalampuson diha sa among kinabuhi, diha sa espirituhanon ug diha sa material usab Ginoo. Dalaygon kanining kagabion ng tanan, among ibalik ang dakong dungog himaya, diha sa pangalan nga gamanan, diha sa pangalan sa Amahan, sa ngalan ni Jehova, sa Anak Hesukristo, ug salamat Ginoo Hesukristo sa pagpadala sa Espiritu Santo equilibrium nga maghatod kanamo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen o amen. Kalipay sa tawag, kalipay sa tawag, makadawat bagong alam sa Diyos. Ang pulong sa Dios mao'y maghatag og kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi diha sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang freely Kalipay sa
Hinaot na kini mga kaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Mo gidapit pagpatalinghog kanunay ning tulumanong. Pagpadayag sa maayong balita nga gihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group. Kanyang